Kanadlawa sa ulog ang obligatory memorial ni San Lorenzo Ruiz o San Lorenzo de Manila o mga kauban mga martir na obligatory memorial wala himaya kaya di man siya solenidad karon sa ulog. So as usual, the reading of the day ay atong gamiton niya. Sa pipila ka adlaw sa Lunes nagsugod ang kanabang pagbasa sa gitawag og wisdom literature sa panultihon Proverbs nga makita kita wakat-on sa mga pulong magisangyaw diha sa usa ka writer sa panultihon daghan ato makuha. Kaya sa pagka-Miyerkules hangtod karon ang pagbasa gikuha nato sa unang pagbasa gikan sa usahon sa Ecclesiastes. So, sa basahon sa Ecclesiastes is not part of the canons of the Jewish Bible and the Protestant Bible. So, wala din sila. Only the Roman Catholic Church ang nagpasulod din diha sa Biblia. Actually, ang Church Fathers, Katoliko, ang nag-compile sa mga basahon, collection of books, ang lang kinig Biblia. So, the original na naghimo sa Biblia mo ang Catholic Church sa mga unang mga pari, the Church Fathers. Kanya, kining mo nga Book of Ecclesiastes, Book of Wisdom gahapon siya, wala dawata sa mga Hudiyo, wala dawata sa Protestante. Sa mga Katoliko, sa simbahan Katoliko, gidawat kini. Kunya, dato pa, asa magikan ni nga kanang literature. Ang author, ang simbahan, yapil niya sa collection of books which is called the Bible. Kung kinakita simbahan, ang kaalam nini. Daghat makita nini. Primero, sa pagbasa nato nining basahon sa Book of Ecclesiastes, basahon sa Ecclesiastico, mao nga very pessimistic ang panglantaw sa nagsulat. Dili ni Hudiyo nga panglantaw. Dili sa kini Kristiyano nga panglantaw. Ingon siya, life is absurd. Life is useless. There is nothing new under the sun. Walay kabaguhan. Buntag karon unya hapon, buntag na pud otro. So balik-balik cyclical nature of time. Balik-balik kung sa may anak. Kung sa bago na anak, wala. Tungod sa author. Unya makawasin ni very pessimistic ang mong pagbasa ng tanaw nato. Yun na kanang mga tigong ko kwarta, maningkamot ko ang kwarta, apan watay manggihapon ta. Matod pa sa author. So life is useless. Kaya ang pahimo sa akong hinaguan, dili tarungon pag-ayo ang paggamit sa akong kabilin. So life is useless. Naghago ko. Ano lamang malipayon apan mamatay manggihapon. So life is useless. Everything is useless. Ang tanan, way kapuslanan. Matutang nga no, kini nga panglantaw, usa ka pagano nga panglantaw. Pero kung imo nato nga ibutang nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, kaya experience sa tao, dunay kasakit, sa chapter 3 of this book, na short nga basahon, nga everything is done in its own time. Kanang dunay panahon sa pagpanganak, dunay panahon sa pagkamatay, dunay panahon sa pagsadya, dunay panahon sa kanang pagbangutan, panahon sa pagtanom, panahon sa pagpangutlo. So that is everything. Dunay mga panahon. Una nga ang tanan useless ang atong makasantian sa sakit, pagantos, walay kapuslanan. Pero sa perspective sa Kristiyano, ang kasakit na ay kahulugan. If we put Christ at the center of our life,
muna nga makahuluganon ang pag-antos tungod kay in the perspective of the eternal life. Ang atong kinabuhi ng kalibutan, although balik-balik, pero kinahanglan sa kita with our God in our life, hanggang kita nga magtubo sa atong gibasa karon sa unang pagbasa sa basahon sa Ecclesiastes nga mao nga kanang ingon niya ala paghimos kamo samtang batan-on kamo buhata ang iyong gusto pero pasidaan nga dunay Dios maghukom kaninyo inig abot sa panahon gusto tang malipay gusto tang madato gusto ta nga manghayahay ang pagpuyo muna ang perspective sa tanan as human as we are we want to get rich kita gusto mag-antos muna ang atong pangandoy ang pangandoy sa kalibutan ang itudlo sa tao busa mangani mulikay kita sa pag-antos mulikay kita sa mga sakit mulikay kita sa mga problema so muna nga ano man kining tanan may kausdanan kung ato naon sa perspective sa usa ka author sa kanabang basahon sa Ecclesiastes. Pero ngayon, mabito na diha sa una sa pag-ebanghelyo tungod sa dahang ni human nag-ayo si Jesus sa bata, diyang giayo, mga sakiton, unya ingon timan ingon siya nga tingala man siya ayaw kamo kalimot sa akong sulti kaninyo karon. Anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wa sila makasabot sa kahulugan ini. Ngano man wa man sila mati. Ang ilang kanang pamati silang galigon nga kinsa may sikat. Kinsa may labing dako sa gingarian. So siguro mo nang ilang ihumati sama sa atong dungog sa unahan ng mga kanabang panaglalis sa mga tinunan. Dili sila makasabot ngano usa ka tawo nga gamhanan naghimok mga milagro nag-ayo sa masakiton o uban pa mga butang nga katingalahan unya itugyan ngadto sa punuan sa mga tao upat yon wa sila mati niya na likayan nila ang pagpamati ni ana mga butang nga magkahatag kanila kaguol mo bitaw na experience in the Paris kadiha nga maka-encounter kung mga problema sa parokya, mudangop ko dito sa laing parokya, sa kauban niya pare, aron magpaambit sa akong mga pinanakit, o mga problema, o mga stress na kanawang kahimtang sa parokya. Apan, sa may tubag, ayaw na, pasagdi na sila. It doesn't address to the problem na akong express. Ngadto tao inuon siya nga ato sa maligo ta join ta sa mga PPC members nga naligo sa lagat nasulbad pa akong pagpadayag sa akong mga kabalaka kanang mga problema wala ano man muli kay kita sa mga problema muli kay kita makadungog kita sa lain-laing klase sa problema mabitana nga bingon usahay ta nga unay tao ang dugo nato pwede ba ayaw sa karon kay daghan ko'y problema. Ayaw dugangi ang akong mga kaguol. Ayaw dugangi ang akong mga problema karon. Na ako sa crisis. Muna usahay ang atong tubag. Kadiha ang tao muduol kanato. Muna ang tendency sa tao paglikay sa problema. Pero again, iwan ko kung ang problema normal. Apan kung dunay Ginoo sa atong kinabuhi ang problema makahuluganon. Life is meaningful kung naa si Kristo sa atong kasing-kasing bisan pa man sa mga pag-antos, mga problema sa kalibutan. You are supposed to grow older and to grow up. Muna tayo ng panatihon nga the more we get older, the wiser we become. Pero naman yung sa mga tao magkatigwang, magkaango-ango na. Wala na yung wisdom. Puro mga bastos na ay panulti. Kung sa mga magkatunan ni anak, kay mudako man kita, mutubog kita, balik mo sa pagkabata, samtang bata kinagkamang, tanawan niya ang cycle sa kinabuhi, magkamang na pud ka. Kung ang bata, mga uhat mo sa kusa, mga hugaw, pagkatiguang nato, mga uhat na pud ta, mga hugaw, ato pa kanon. So yun ang kinabuhi, pero ang kinabuhi, makahuluganon, kung naa si Kristo, ipahimutang
sa atong kasing-kasing. So after all, life is not useless.